Ang material nga tinapay maoy usa-usab kasanglitanan alang sa espirituhanong pagkaon nga makita sa tubag ni Hesus ngadto sa manunulay nga nagputlo sa Deuteronomio 8:3. Kini nahisulat, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Sa diha nga nagtudlo sa mga tinun-an sa pag-ampo, gilakip ni Hesus ang hangyo alang sa inadlaw nga tinapay. Kita makahangyo sa Dios sa pagpagana sa atong inadlaw nga pisikal, emosyonal o espirituhanong mga panginahanglan. At tagi kami karong adlaw sa among inadlaw nga kalinaw, sa among inadlaw nga pagsalig, sa among inadlaw nga pagtuo. At tagi kami karong adlaw sa among inadlaw nga kalipay. Ang Dios naghinam-hinam sa paghatag sa tanan natong panginahanglan. Labing importante, ang mana usab naglandong ang Hesus, kinsa mao ang tinuod nga mana. Ako mao ang bukid tinapay nga nanaog gikan sa langit. O Ginoo, hatagi kami sa inadlaw o kadagayaon na pagpadayag ni Hesus ug sa iyang grasya.